Usa siya kababaeng palahubog, usahay adto sa dalan makatulog. Sa kahubog mawad-an na og kabuot, kay makaihi na lang sa iyang short. Kada adlaw siyang sigig inom, di mo hunong kung dili malipong. Magsumparay nga magbaklay, ang bana maoy sikihan ug away. Ang iyang bana intawon nagugtas, kay ang nawong na puno na sa kauras. Iya habang gisikihag balikas, giguroy siya sa gawas ug gipalayas. Hilabihan na niyang laguta, kay gikabiyahan siya sa arinola. Ug nisamot ang kalagot, kay pwerte naman niyang baho ang panso. Ang ilang away dugay kaayong naghuman, kay ang hubog di maminaw kung istoryahan. Magpataka naman lang yun ug tabi, mo padayon ra gyud sa iyang gibati. Hilabihan gyud niyang laguta, kay gikabiyahan siya sa arinola. Ug nisamot ang kalagot, ang iyang bana gisikihan ug pokpok. Nasumbagan iyang liog, wala katingog na dritso ug katulog.